Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang agugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios, nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nagalapas sa ako iyamot, so nahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa ng amuyo akong Santa Maria kanunay gulay, ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ako iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadulot kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa
Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo, gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amerikanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo ugma sa mga Amerikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod, sa sungkod, nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya, ug nakig-away sila sa mga Amerikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amerikanhon. Sa diha gikapuya na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw, o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amerikanhon. Ang pulo sa Ginoo. Atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Po ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, asa man magikan ang hinabang halang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya mutugot, ikaw madakinas. Dili unta siya magpatalibaw, nga nagabantay kanimo. Sa tinuray wala siya, matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ginoo
kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan. Karon ug hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimong kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhay. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian. Pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe, daniha, badlunga, dasiga, ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Nausap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ikaw.
Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo sa kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda ni atong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Tabangin taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas ka panahon, ang maghuhukom midumili pagtabang. Apan sa katapusan, miingon siya, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios, di pagtahod sa mga tao. Apan tuod kay nagsamok man kanako kining maong byuda. Paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige siya balik-balik, hangtod nga kaupsan akong pailog. O padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan, itabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pagbalik. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Karong Dominguha, ang mga pagbasa nga atong nadungog mahitungod sa kahinungdanon sa kanunayng pag-ampo. Maigsoon, ang kahinungdanon sa pag-ampo dili tungod aron masabtan kita sa Dios, aron makumbinsi nato ang Ginoo sa ato mga gipangayo, kundi aron mailahan nato o mailahan pa nato ang atong kaugalingon ug mas panginahanglan kaniya. Sa ebanghelyong nga atong nadungog, ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo kanato sa pag-ampo kanununan. Kini naghatag siyag sambingay mahitungod sa usa ka byuda nga nagpangita sa katarungan. Tungod kay wala na siya katungod, human sa kamatayon sa iyahang bana, iyang ginster ang panalipod. Ang maong katarungan, matod pa sa balaod, alang sa mga byuda. So nagsigig hangyo ang maong byuda sa huwes. Sulod sa taas nga panahon, midumili ang huwes sa pagtabang. Ug hangtod sa katapusan, gihatag sa huwes ang hustong desisyon sa pagtabang sa byuda. Kay nganuman, tungod kay nagpunay man ang byuda ug hangyo diha kaniya. Soon, nagpapayag nga ang pag-ampo, kung kita mag-ampo, uban sa kapadayunon nga puno sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo, kini usab mahitabo kanato sama sa mahitabo sa maong byuda. Ihat kung unsay angay gayud alang kanato. Gihatagan kita og kasiguruhan nga ang Dios mamati gayud sa iyang katawhan kung modangop sila kaniya adlaw o gabi. Kini usab nag-awhag kanato karon nga ang pag-ampo mao'y una natong option isip mga Kristiyanos, mga tumutuo, mga alagad ni Kristo. Nagpasabot kini nga ang pag-ampo mao ang unang kapilian sa atong kinabuhi.
dili ang katapusan nga dalampanan sa atong kinabuhi. As Christians, prayer should be our first option, not our last resort. Kung usahay kita mag-atubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi o lisod ang atong kahimtang sa kinabuhi, ang pag-ampo mahimong ulahi nga opsyon. Mao nga mingon dayon ta, iampo na lang na. Just pray for it. Apan dili unta ingon apang ampo mao ang unang lakang sa tanan natong bulhaton sa atong kinabuhi. Prayer should be our first option, not our last resort. Usahay sa atong pag-ampo, maluya ta, mapulan ta, impatient. Apan ang Ginoo nag-ingon kanato nga mag-ampo kanunay o dili maluya, dili mawad-an o paglaong, lahutay o ayaw kaluya. Persevere and do not grow weary. Sa unang pagbasa ng igsoon, ato nadungog sa gubat batok kang Amalek. Si Moises nag-ampo sa Dios alang sa panalipod. Iyang giisa ang iyang mga kamot ngadto sa Dios, samtang ang mga Israelita nakigbatok sa mga Amerikanhon. Samtang giisa ni Moises ang iyang mga kamot, ang mga Israelita adunay bentaha. Na sila advantage. Every time nga si Moses iyang taas ang iyang kamot sa Ginoo. Kung ihaking ipaubos, mudaog ang mga Amerikanhon. So katong naglisod na si Moises sa pag-isa sa iyang mga kamot alang sa pag-ampo, gitabangan siya ni Aaron o Dihor aron mopadayon sa pagtaas sa iyang mga kamot. Hangtod nga nidaog ang mga Israelita batok sa mga Amerikanhon. Bisan gikapoy si Moses, nagpabilin siya sa iyahang pag-ampo, pagtawag sa Ginoo. Kita ba kaha mga igsoon, kanunay ba natong giisa ang atong mga kamot sa pag-ampo? Nasinati ba nato ang pagngalay, paglaylay, pagkaluyang sa atong pag-isa sa mga kamot sa pagsangpit sa Ginoo? Na kung usahay, kung kita mag-ampo sa atong mga masakiton nga igsoon, usahay, makaingon ta, wa man dungga sa Ginoo, namatay man hinuon. Mangayo ta tabang nga makapasar sa board exam, apan wala ta kapasar. Mangayo ta trabaho sa Ginoo, apan wala pa gayud miabot ang atong gipangayo nga trabaho. Murag wala gayud ta tubaga sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Pero atong pangutanon atong kaugalingon nga igsoon, niining kahimtanga, batiun batag kaluya, wala pa ta kapuya sa pag-isa sa atong mga kamot diha kaniya. Or magpadayon ba ta sa pag-isa sa atong mga kamot sa pag-ampo ngadto sa Dios. Mga igsoon, yawa kita karon ni Jesus sa pag-ampo kanunay, sa pag-isa sa atong mga kamot. Kaya ang kapadayunon sa pag-ampo, kini magpaligon sa atong paglaom diha sa Ginoo. Kung magmakanunayon kita sa pag-ampo, mas motubo ang atong paglaom diha sa Ginoo. O kini nga paglaom, gipadayag sa atong salmo responsoryo karon nga mingon, gihat ko ang akong mga mata ngadto sa kubukiran, asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang
gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Naglarawan kini nga ang Dios mao nga atong hinabang ug siya ang Dios sa maghatag sa mga butang nga sayod siya alang sa atong kaayuhan. Busa mga igsoon, ang atong pag-ampo adunay kahulugan kung kini magpalig-on sa atong paglaom sa Dios o magdasig kanato sa pagsalig o pagsangpit kaniya. Nining santos nga misa, pangayo nato ang grasya sa Ginoo. Nga unta, dili kita angay mapulan sa pag-ampo, dili kita angay maluya sa pag-ampo, sa pag-isa sa atong mga kamot ngadto kaniya. Dili kita makapoy sa atong pag-ampo, kaya nga atong hinabang maggikan sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog ang tanan ng atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nagahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, pikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kapag-uhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawan dinhi sa Pilipinas. Samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos o nahugmo, samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakong nga ningkamot nga makahawid sa sangang kabuk, nagatuwaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong dito sa labok sa Atabay. Uban sa mahinulsunong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpadalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-oyon-oyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tig-pagtuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagkahilom o panginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan,
nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kapos o pundo alang sa pagatiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlo diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay na maayo, ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa pagigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi dili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, o gisuloban og bagong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinha kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malikon, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuangoron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen, sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Kining tanan, among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios gamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghinaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, o maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Apan maoy imong pagpuot,
nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usap, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paapan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sugod ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa,
o ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos sa nagatuman sa imong kapuputon latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta karon ang atong panagdait o panagigsoonay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gitapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaluyi ang imong katawhan, itugot kanamo niini kinabuhia ang maayong mga butang, nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi, nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Nahalad nato ang santos nga misa dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.